Hayig saon maayong adlaw ug maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. And gusto lang nako i-share ang pulong sa Ginoo sa imuha it because gusto ti ka i-encourage sa imong kinabuhi no kung paano nato gamiton ang atong kinabuhi sa pag-serve sa Ginoo. You know, the Bible says found in Ecclesiastes chapter 5 verse 6, ana siya, ayaw itugot nga ang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala. Basin unya og moingon ka sa pari sa Dios nga wala mo tuyua ang pagbuhat sa ingon. Nganong palaguton mo man ang Dios, nganong ipaguba mo man kaniya ang imong gihaguan. Diba mao kini ang pulong sa Ginoo no nga nasulat sa Ecclesiastes chapter 5 verse 6. Ang kini nga whole passages naga-describe about sa kanang dili ta magdali-dali sa pagsaad no sa atong kaugalingon, and especially sa ato ang kanang ba no, the way ta magistorya, the way ta mag-interact sa uban ng mga tao. It because need nato ang kanang control. It because through of our control no sa atong ba dere ang kanang way no para ma-set apart ta sa kanang pagpakasala. You know, brothers and sisters, sa atong pagsulti no, sometimes dili ta careful no, maong makahatag taw kanang discouragement sa uban, maong makahatag taw kanang discomfort sa uban. It because sa pag-istorya nato no, sometimes man god maga-istorya ta kumbaga wala nay sense. Since wala nay sense ang atong pag-istorya no, katong pag-istorya nato makadaot siya sa uban, which is mali siya. It because even the Bible no nagasulti siya nga kinahanglan jud nga ang atong pag-istorya dili ta kanang makasala. In short, when we speak no, dapat be careful ta it because nasayod ta nga ang pinakalisod sa tanan ang kaning ba or kaning tang nato. It because kung maga-istorya ta usahay na ay kanang mga cause no nga dili maayo sa uban nga mga tao. That's why kini nga pulong gina-encourage ta niya na kinahanglan we must control our tongue no para malayo ta or dili ta maka buhat og kanang sala sa uban, especially sala sa Ginoo.